Lah, kinsa man na murag kailaw. Ulah, Oscar! Tadi kasada ta. Boss, kano ka boss? Ha? Kaulian na? Ano problema ada eh? Okay na? Asa dito ka muli deh? Ulang ko? Di bandar? Go, ikut lang kita. Booking po sana lang. Booking lang. Hirapan, hinahinay lang. At least maabot ka ito. Kaya ito niya. At unahan ba? Wala ka ba? Huwag pinaantuhan. Ikaw na. Ano ba? Ito ba? Wala mo ilakaw. Kaya kalbigahin mo ka asa. Ito lang di ka kaya para kuan. Lisod man. Gitu ta. Okay. Oh, nakadagka na kay kuan. Okay. Papiko mau tiil na kadita. Asa yung mas maayo? Lagi mapiko kung tiil. Ha? Sige, sige. Sige. Ah, sige. Napiko mo kutin mo ko amang. Sige, sige. Pero mo ka try ani. Eh, sige. Kung magdaga na may kusog buwan na ni sige. Sige. Lisod mo ng kayo no. Huwag ka try yan nigo. Huwag ka try? Oh. Gila-gila. Ha? Dahil nila po. Adi, ato lang na yun. Huwag ka try yan nigo. Huwag kong tiil man, pick ko. Lisod man niyo ang ikuan eh. Bawas ko ito. Okay. Okay. Okay.
malibog ko dito ya kay. Sige. Sige to sa tiga. Oh, under na. Ano to kasi? Ha? Sa ito ng balat pa lang. Sige. Sige. Ang dagan na yung dagan. Ito ba ka? Ha? Ito ang ganda. Ha? Ito ang ganda. O ikaw? Daga na na? Kasi nagma-kuha na niya ka ba? I-try ko no? Pan mahuman na itong video bay, naa di ko ipakita day na ito nga bago karoon na duwa bay, mao ni si PS mo ba nindot ka ni bay, download na ninyo bay, dali ra kini duaan, click na nimo ko register nimo human soya na to ani Super Ace, akong soya Super Ace, duwa tag Super Ace, play na to, dali ra kay ta duaan ani, palala lang bawal sa mga bata, dali ra kini duaan, play na to, nya anak nindot ani bay, play na to, lah, oh. Oh, dako grabe ba yun? Primero din, 200,000 na. Oh, grabe hala, grabe, 14,000. La, oh, 100. 300, grabe ha. 3,000 yan, grabe. Ali, ra kayo ni mag-register ba yun? Ang link ani ba, nasa comment section, download lang.